may maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukanang. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Maayong buntag, maayong pakiguban. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga magpanalangin na usab sa atong kinabuhi nining adlaw. Naghatag na usab kusog, naghatag na sad og kalipay, din gipaambit na usab tas panalangin og kalinaw nga gikan sa atong buhi nga Dios. Sa atong pag-uban, pagsugod ning maong programa, ang pulong mo kinabuhi ko, ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Ayaw kalimot paglitok og thank you Lord. Salamat Jesus. Ayaw kalimot kay maunay gihulat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Magampo ta. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, Dios nga mao'y nag-uban ka namong tanan, nanalipod ka namo, Dios nga mao'y nagpadala sa imong gamhanang mga anghel aron pagbantay, pag-atiman ka na. Wala nimo o Dios ihikaw ang among gipangayo. Paday nimong gihatagag kagawasan, kabag-uhan, kalampusan, kadaugan ang matag-usa. Busa niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami amahan aron sa pagpasidungog kanimo. Salamat o Dios, paday nimong gihatag. Dalaygon ka nga Dios nga mo'y magagiya ka namo. Wala gyud may mahimo kun wala ka. Unsa may among nahuman og nabuhat tungod na sa imuhang pagkamaayo nga nagiya ka namo. Salamat o Dios sa pagpahinumdum kanunay sa mga butang nga kinahanglan namong buhaton, sa mga butang nga angay namong paningkamutan, sa pagdaig pagpataas sa imong ngalan. Bless na usab kami sa amo karon nga pag-uban og paghiusa sa pagpaminaw kanimo. I declare blessing sa matag usa. Jesus name. Amen. Oh, amen. Maayong buntag, maayong pakiguban. Welcome sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin na usab sa atong panag-uban. Niini nga sayo sa kabuntagon. Ako nagtuo nga ikaw gipanalanginan o giubanan sa Dios sa ato ang pagpamahulay sa kagabi, no? Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo kanatong tanan. Kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat ni kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magaluwas. Ayaw kalimot mga kaigsuonan sa pag-inom og init-init nga tubig kay mo nay usagyod ka pamaagi nga matabangan ang atong lawas, mamintinar ang ato ang pagka-maayo nga lawas mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Nang usa ka baso, duha ka baso nga ininit nga tubig, way sagol nga gatas, walay sagol nga bisan unsang klase nga kape, pure gyud nga ininit nga tubig. Dako kay nang makatabang sa ato ang lawas. Ayaw mo kalimot ana. Dalaygon ang Dios nga magadasi ka nato niining atong panag-uban. Ako nagtuo nga ikaw giandaman og panalangin sa Dios. O ayaw mo kalimot mga kaigsunan sa pag-share sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko, i-share ni nga to sa inyong mga kailagigala, labi na gyud sa imong pamilya.
Ang ato karong hisgutan unsaon aron mahimong matarong sa mata sa Dios, kanang matarong maayong tao. Munay pinakaimportante mga kaigsunan, unsaon man aron mahimong maayong tao or matarong nga tao atubangan sa Dios. Tama matarong aron kita mamaluwas. Munay usas mga angay gyud nato nga sintruhon sa atong pagpuyos kalibutan nga sa mata sa Dios matarong tang tao. Dili nato paningkamutan nga daygon ta sa tao. Dili nato panginikamutan mga kaigsunan nga ang tao mo daig nato. Atong paningkamutan nga ang Dios makakita nga kita matarong nga tao. Sanday ko ipayaw uban sa pagsayaw pagdapat sa imong kamo. Samtang nagsikay-sikay mo niini sayo sa kabutagon, ang uban nagluto, ang uban na namlastada sa ilang mga tinda, ang uban pod sayo pod og panglawig. Unya matud pa pod sa akong kaila nga magdaladala pod siya gidsit. Samtang manglawig kay naaron man po'y signal ang iyang cellphone sa iyang lawiganan. Anindot sad kayo minaw pud kuno siya sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, Brother Ramel. Payo nga puntag nimo diha, maayo nga pakiguban. Happy listening sa tanang mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong FM station 101.3 ang Dios magpanalangin. Wato ta mga kaigsuonan sa mga mensahe gikan sa atong mga kaigsuonan gikan sa naglaing mga lugar o gikan sa naglaing mga nasod nga mainiton nga nagsunod sa atong programa Pulong Mo Kinabuhi Ko. Si Waway Dano, good morning. Good morning nimo diha Brother Waway. Maayo nga buntag ni Annalyn Tundag, maayo nga buntag pastor, mga pasalamat kos Ginoo pastor sa lain nga sang tuig. Karon salamat sa Ginoo nakaabot pa ko karon. Salamat Lord. Pray for me, pray pastor sa birthday nako karon. Thank you Lord. Oy, happy birthday ni Annalyn Tundag. Salamat kay sa Ginoo sa ihang pagkamaayo sa ihang pagatiman kanimo no. Sister Annalyn, ang Dios padayon magpanalangin ug mag-uban kanimo. Tungod kay birthday nimo, unya gipanalanginan ka sa Ginoo, amo kang taga-awit nga pang birthday. Happy birthday ni Annalyn Tundag og sa tanang mga nag-birthday. Happy birthday. Ang Dios paday magpanalangin og ang Dios magahatag og daghang pang mga tuig nga puno sa iyang panalangin. Happy birthday ninyo tanan. Happy birthday ha. Happy birthday to you, Sister Annalyn. Og sa tanan nga mga nag-birthday dining adlaw, happy birthday ninyong tanan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nindot kaayo mga kaigsunan nga bation nato bitaw kana nga malabas sa ato ang hunahuna kasing-kasing ang pagpahimugso sa Dios sa atong kinabuhi. Dili nato kalimtan mga kaigsunan ang libro sa Ecclesiastes. Diha man siguro na mabasa diha sa kapitulo 11. 11:8 man siguro na. Ko ra ni nga tan-aw na. Ecclesiastes kapitulo 11 bersikulo 8. Ingon dinhi pasalamati ang Dios sa matag tuig sa imong kinabuhi. Bisag unsa kataas ang imong kinabuhi, timan nga mas taas ang panahon nga adto ka sa lubnganan og wala ka ditoy mapaabot. Mintras buhi pa mga kaigsunan naa gyud tay mapaabot mga kaigsunan mo nang pasalamatan nato ang Dios sa matag tuig sa atong kinabuhi. Aron makapasalamat ta mga kaigsunan kinahanglan ta nga i-feel natong kontento ta. Kay di pa ta makapasalamat kung di ta kontento. No? Naa kay gipangayo sa Ginoo sa imong birthday. Dawata nga malipayon o uban ang pagpasalamat. Ayaw gayud kalimti ang pagpasalamat sa Dios. No? Sister Annalyn og sa tanang mga nag-birthday niining adlaw, happy birthday kaninyong tanan. Gikan diri sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, we declare blessing kaninyong tanan.
buhaton ta sa pagsimba. Tanang iyang katawhan, tanang kanasuran, daygo nang iyang ngalan. Nindot kayo mga kaigsuonan samtang mag-uban ta sa programa o niya gidasig punta sa Ginoo sa pag-atiman sa atong lawas. Usas mga pamaagi aron maatiman gyud nato atong lawas, mamintinar ang maayong panglawas. Kusog kalig-on nga gikan sa Ginoo at tubig ininit ayaw kalimte, duha ka baso permanente. Maayong buntag, maayong pakiguban ni Nars Buyan, request awit makalangit. Paggising sa umaga. Salamat Pastor. Sige, paggising sa umaga gikan ni Sister Nars nga nanukad sa Bohol. Pinakakusog, sige ilukso, tanan mo lukso, daygon ta ang Ginoo, Okay, Sister Nars, ani ang awit nga imuhang gipangayo diri sa to nga panaguban pagkagising sa umaga ato ning tagaanog pagtagad. Ang Dios magpanalangin kanato ni ining kaputagon pagkagising sa umaga. May buntag ni Marlinda Riabundanza. Good morning, Pastor, og sa tanan nga minaw og nagtanaw. Si Inday Dorlin Incabo Tinsay, matod pa, salamat Lord Jesus, dalaygon kaayo kanamo. Salamat sa kinabuhi sa imong alagad nga gipadala nimo kanamo sa kahanginan og nga mo tahod sa imong mensahe o muhatod sa imong mensahe. Salamat Pastor Gideon sa paghago alang kanamo aron kami mahimong magmatarong. Pastor, salamat. Pastor, dalaygon ang Dios, no? Salamat sa Ginoo. Nindot kayo ang ato karong pagkahisgutan kay tudloan ta sa Ginoo kun unsaon gyud aron mahimo tang matarong sa iyang mga pananaw. Kana bitaw nga mutan-aw ang Ginoo sa atong ginabuhi, sa ato ang pagkaamahan, sa atong pagkainahan, sa inyong pagkainahan, sa inyong pagkakinikanan o pagkaanak. O kana bitaw makita ta sa Ginoong matarong, malipay ang Dios. O niya dunay saad ang Dios ug dunay buhaton ang Ginoo ngadtos mga taong matarong. Ato sa nang hisgutan pod unya lamang atong unahon gyud kana nga unsay mga pamaagi nga angay natong buhaton, angay natong himuon sa atong kinabuhi aron matarong ta sa mata sa Ginoo. Si Juliet Valenzuela, good morning Pastor. Blessed day and your family and your brethren in Christ. Wow, no? Si Rins Ayuban, maayong buntag Pastor og sa tanang nagtan-aw og naminaw nimo. Maayong buntag usab sa akong asawa, Gina Ayuban, sa akong anak nga si Rino, si Jamaica Ayuban diha sa Tabok Hindang Liti, gikan diri sa Silang Cavite City. Salamat Pastor. Salamat kaayo Brother Rins. Ang Dios magapanalangin. Si Angelita Gabriel, mayong buntag ug salamat kaayo Sister Nars sa imong pag-share sa itong programa. Si Papsil Manuel, matod pa mayong buntag Pastor Gideon ug sa tanang mga anak sa Ginoo. May buntag, may pagpaminaw ninyong tanan ha. Si Juan Biduyas, maayong buntag Pastor Gideon wasing from Pasig. Maayong pakiguban ni Kimberly Inobio Larisa og si Yun Ipsidanis, maayong buntag nimo Pastor og sa tibok nimong pamilya ug sa tanang nagtan-aw sa imong programa. Og labi na sa atong buhing Ginoo watching from Riyadh, Saudi. Request song Milagroso ka. Salamat Pastor. Umusta ka diha sa Saudi, sa Riyadh, no? Kumusta ka diha Sister Yun Sudanis. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko, lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Mura man nagdili ni pahako sana nga sige. Ako ang tagaan pagtagada Milagroso. Diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Garly Salvia Pigalan, maibuntag. Si Kimberly Inobio Larisa, maibuntag Pastor, awit makalangit, balaang dugo. Juan B. Duyas, request ko Pastor, goodness of God. Sige. Si Garly Salvia Pigalan, good morning Pastor, sa tanang nagsunod sa imong programa watching from Cagayan de Oro. Pwede request sa kanta Makalangit Gugmang Maunungon.
og lahutay lang. Salamat, Pastor. Si Nars Boyan, salamat sa Ginoo sa ikaunom namo harvest sa Bagyubin, Pastor. Gideon di ami karon sa ga-harvest gidala-dala namo among cellphone. Kay naa naman diri sa amo ang kilid balay. Salamat sa Ginoo. Arang daghan ang bunga among Bagyo Beans, Pastor Gideon. Oy, pagkanilutan, no? Salamat kay sa Ginoo, Sister Nars. Ang Bagyo Beans, no? Unom ka harbisan. Pero diri sa amo, murag upat raman ka harvest. Pero maayo siguro nga pag-atiman. Kay gikan sa pagpugas, o niya magsugod na nagpamunga, ang unang harvest dili pa kay nadaghan. Ikaduha, ikatulo unay pinagkadaghan. O niya ikaupat murag hawas-hawas na siya. Pero salamat kay sa Ginoo, no? Ikalima, ikauno, maayong pag-atiman gyud sa Bagyo Beans. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kaninyo, Sister Nars po yan. Si Nobi Tumakdir, Pastor Gideon, please pray for me na makaya mga pagsulay. Pray for me, my husband na nilihok ang mind. Pray na ma-restore na mo ang family. Walay pagsulay nga dili malabangan ninyo. Pailob lang. Ang akong ika-advise nimo, Sister Novi, pailob lang, paubos. Unya katuni ang pagdawat nga maunay pagsulay nga imuhang maagian. Ayaw kalimot nga wa gyud pagsulay nga way solusyon. Ayaw ipakita nga maayo ka dautan ang iyong bana. Kay masakitan o wabugatan lang ka. Inoon pangintaa panginang kabuti nga dawaton nimo nga maunay imuhang kana bitawng nasinatian ng mga pagsulay para kana bitawng magaan-gaan ang imuhang bation. Unya pangayo sa Ginoo nga makapailob o makapaubos ka. Ipakita ang pagkamaayong asawa. Ang pagkamaayo mga kaigsuonan, anha na matugkad kung dunay mga pagsulay. Anha na kana bitawng anha nimo na mapakita kung dunay mga testing sa inyong pagpuyo. Ang pagkamayong asawa gamita ubanan ka sa Ginoo. O niya ni ami nga imong maigsuon mag-ampo mangayo sa Ginoo para sa inyong pagpuyo. Labi na usab sa imuhang bana. Tubagon ka sa Ginoo. Tubagon ta sa Ginoo. Si Glenn Orongan. Good morning, Pastor, watching from City Government of Naga. May buntag ni mo Glenn Orongan. Si Janjan Galas. Si BP Abay Lorizo Losiro. Good morning, Pastor, watching from Damam, Saudi Arabia. May buntag sa itong makikisunan diha sa Damam. Good morning ninyo diha. Si Novi Tumakder, request, Pastor, huwag kang bibigay. Sige. Si Chandrel Ani, maayong nga buntag, Pastor, watching from Montipista, Davao de Oro. Maayong nga pakiguban ninyo diha. Ug maayong nga pagpaminaw, maayong nga buntag di ay diri sa atong mga kigsunan nga nagpaminaw sa 101.3 FM station nga nanoka diri sa Barangay Sardinia. Ilabi na sa atong mga kigsunan diha sa Malaigang, Dong Marvin, Eden, o sa tanan mga kaigsunan nga nagpuyo di sa sitio Malaigang. Maibutag maayong pakiguban og diri sa mga kaigsunan usab nato diha sa Tubod, Brother Moses, no? Og sa tanan nato mga kaigsunan diha sitio Ambag, sitio Linaw, og diri sa sitio Kalugtugan. Good morning, ang Dios magpanalangin. Nindot kayo sa kuto-kuto mga kigsunan o sa tiya, no? Kanang bugnaw ang palibot apan init-init ang tubig imong pagaimnon. Makahilis na sa unsa may dili maayo sa imuhang stomach, no? Unya makalimpyo gyud na sa imuhang tiyan. Si Glenn Orongan, pwede request, Pastor, labod. Sige, ako ra ning gipang
ipang-screenshot ang inyong mga request para kung doon na pa'y oras ato raning matagaan og pagtagad no sa ato nga panag-uban. Oras ato nga programa alas 6:03 sa kabuntagon. Ang Dios magpadayon pagpanalangin kanatong tanan. Alang sa mga naminaw sa ato ang FM station, kung pwede kung naamoy mga kanta nga gusto ninyong madunggan diri sa ato nga panag-uban, pwede ra gyud ninyong pwede ra gyud mong mo request no awit makalangit pinaagi sa ato ang live sa comment section. Pwede ra gyud mong mo request diri. Bisitahi ang ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko para maka-request mo diri sa ato ang panag-uban. Awit magalangit bala ang dugo nga gi-request ni Kimberly Inovio Larissa. Og dalaygon ang Dios. Sunod si Joan Biduyas nga nag-request og goodness of God. Ato ra na nga ibinisaya mga kaigsunan na goodness of God. Mayong pakiguban ni Wagas Rico. Bless morning Pastor, dalaygon ang Dios matag-adlaw sa tibok nga katawhan sa kanunay naa nato ang nagauban. Si Erdan Mateo, good morning Pastor watching Saudi Arabia. Nag-ubay-ubay gyud ang ato mga kaigsuonan nga mga Pilipino nga naagyod sa gawas sa nasod. Nanimpalad no o niya tungod sa mga pangandoy para sa mga para sa pamilya. Ang Dios maghatag kaninyo og kalampusan. Ayaw kalimti ang pagpasalamat og paghatag yun og panahon sa Ginoo kay siya ang nagproteksyon og nagatiman kaninyo. Ang pagkabalaan mo dili mabalhin ang gugma mo. Mayong pakiguban ni Giselle Larissa. Mayong buntag Pastor watching Turel San Roque Daliao, request kong kanta Pastor Dalangpanan. Mayong buntag ni Jocelyn Bagyo. Mayong buntag ni Rifat. Mayong buntag morning Pastor live na ka sa 96.7. Shout out ko sa Trinidad Bohol ni Lani Buncalis og sa iya pamilya, request song Ikaw ang Kusog. Salamat Pastor. Salamat kaayo brother sa imuhang panahon, sa imuhang kadasig sa pagtumbaya pod sa atong programa ug sa tanang mga listeners sa 96.7. Ang Dios magapanalangin, ang Dios magaatiman, ang Dios magatagbo sa unsa may gikinahanglan. Sige nami tanom bagyubin Pastor Gideon, pero karon pa mi nakatry nga daghan kaayo bunga. Unya bisag ikaunom nga harvest daghan paghihapon bunga og kana tungod kay giisip nako nga ang Ginoo nagpanalangin sa tanang buhat og nang panginabuhi. Salamat sa Ginoo Pastor Gideon o pagkanindota no. Dalaygon ang Dios nga nagapanalangin sa inyong pananom. Si Michael Tagalogin, Corisima, maayong buntag Pastor from Gango, Usami City. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Maayong buntag, may pagpaminaw, may pagiguban usab sa itong makigsunan diya sa Gango City, no? O si Chari Artiaga, a blessed morning Pastor. O sa tanan nga nagalantaw ni ining maong programa, please request song si Jesus atong higala. Ang mga awit nga atong nakompos mga kaigsuonan kanang dili pa sana ako makanta kay kining ako ang pulamoy sa segunda, mudugo pa man kung ako ang duog sa gitara kay murag gamay ra siya pero may pagkalalom-lalom ang pagka samara nasamat man ni sa bleed. Ako lang sa ning ipahaway
dili lang usa nako alang-alangon og kuan kanang gamit sa gitara. So siguro mga sunod pag yung mga adlaw makagitara na ko ani. Si Kubi Jan Sermona, good morning pastor, good morning sa tanan nga are dire nagasubaybay. God bless you. May buntag nimo brother Kubi Jan Sermona. Og si Nilo Mabasa, good morning pastor, dalaygon ang Ginoo niining kabuntagon, maminaw sa pulong sa atong buhing Ginoo. Dalaygon ang Dios. So ang ato karong paghisgutan mga kaigsunan, naghisguta og unsay angay natong buhaton, unsay angay natong himuon, unsaon aron mahimong matarong sa mata sa Dios. Unay usas angay nato nga taganog pagtagad sa atong panag-uban. Hugasan ang sala ko, pinagi sa balang dugo. O, kumusta mo diha, no? Importante ang inyong nadunggan, inyong gibuhat. Ang ako gigamit regyo ko nga instrumento pagpahinumdom o pagdasig nato, usas makatabang nato sa atong lawas ang gitudlo sa Ginoo nga atiman nato atong lawas, ug usas makatabang nato sa atong pag-atiman kini yung pag-inom og init-init nga tubig. Dili ni siya komersyal mga kaigsunan, kay wala may company nga nag-produce ani bisag asa na may tubig. Anas inyoha nga adlaw-adlaw naginahang lang gyud ang ato ang lawas og tubig. 75% patud pa ang atong lawas na ay tubig. Muna nga ya gawas pag yun ni anak mga kaigsunan, maka kuang gyud makalimpyo gyud sa ato ang tiyan ang tubig. Muna nga gidasig tikaw mga kaigsunan, gidasig ko kamo sa pag kanang anad gyud ani, no? Kanang duha ka baso dako na kainang makatabang sa atong lawas. Okay, salamat sa awit Magalangit. Salamat sa inyong pag-request sa awit Magalangit, Goodness of God, dire sa atong panag-uban. Human ani mo ato nata sa pulong sa Ginoo. Ang gugma mo ug kaluoy mo ay kinutuban. You talking French? What the? Tibuok kinabuhi ko, gikan sa akong pagbangon. Sa gihapon kanunay na akong gidasig ang matagusa sa pag-share sa atong programa nga to sa inyong mga kailag-higala. Si Elvin Villagantol, good morning pastor, naminaw mi diri sa Manhuyod. Pastor, salamat sa Dios maong nag-uban. Salamat kayo brother Elvin. Kumusta mo diha brother Elvin des Manhuyod, Negros Oriental. Si Evelyn Tilibreco, good morning pastor, musta namong tanan uban sa tibok pamilya. God is good all the time. Pwede request pastor kung kailan kailangan siya. Ako rin yung gisip murag daghan ang nag-request dire. Si Sister King Simpron, good morning pastor, kumusta og sa tibok mong pamilya? Dalaygon ang Dios sa tanang nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. God bless sa tanang matinud-anon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. No, maibutag ninyo diha Sister King diha sa Panabo. Ang Dios magauban kaninyo og padayon nga magadihog sa mga buluhaton. Giandam kaniya kanino. Tawag akong papa, Paday na itong buhaton ng pag-share sa ato nga programa kay usag yun nga mga pamaagi, usag yun nga paagi, no? Nga makawali ka, nahimo kang kabahin sa pagwali sa pulong sa Dios. Nahimo kang kabahin sa buluhaton sa pagsangyaw
nga maoy gisalig sa Ginoo sa tao nga mintuo kaniya. Moingon kong bless kayo ang tao nga naikadasig sa pag-share sa ato ang programa, kay ato programa walay laing sangyaw o gitinguha ang kaayuhan, kaugmaon o kaluwasan sa matag tao. Okay, dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magpanalangin sa matag usa. Kanunay kang maayo ka na awiton ko ang pagkamaayo. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Salamat kayo sa mga awit nga gihatag sa Ginoo, gipaabot sa Ginoo kanato. Nagpahinumdom nga ang Dios maayo kanunay sa atong kinabuhi. Moadto na ta mga kaigsuonan sa pag hisgot o pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, mahitungod aning ato karong pagkahisgutan. Na unsa may mga pamaagi aron sa mata sa atong buhing Dios, iyatang makit-an nga matarong, iyatang makit-an nga maayong tao. Mao gyud ay pinaka-importante mga kaigsuonan nga makit-an ta niya nga tarong, matarong nga tao. Sa ato ang pagpuyos kalibutan, kung kita mo ay mutanaw, or kumbaga ang tao mo ay mutanaw mga kaigsuonan, kita mo ay mo kilates, no? Muila sa tao nga matarong, murag lahi sa taog kanang moingon taog lahi taog gikinahanglan nga makita aron moingon ta nga kanang tawhana matarong nga tao. Dunay mga tao nga ang ilang sukdanan sa pag-ila sa taong matarong kanang sige kang tagdon, sige kang daygon. Ug naay mga tao nga kusog ay modaig, moingon gyud ang tao sad ga akin ning tawhana tarong. Pero kung ang tao gani mo rebuke, ang tao nga mobadlong, unya moingon pod ang tao nga gibadlong, siguro moingon ang tao mga kaigsuonan nga dunay duha ka klase gyud nga tao sad nga imong makit-an nga imong badlongon. Sa mensahe sa Dios moingon nga kining tawhana matarong. Naapoy mga tao nga moingon nga kanang tawhana way ayo. Sige ratang pasakitan. Kung ang tao mooy mo tanaw
lain-lain siya og sukdanan. Unsaon niya pag kana bitaw lain-lain og sukdanan ang tao kon siya maoy mo tan-aw sa tao aron moingon siya nga kanang tawhana matarong nga tao. Bisan sa imuhang pamilya, sa ato ang pamilya o sa inyohang pamilya diha, lain-lain man mo og lain-lain man ta og gigikanan, lain-lain man ta og kana bitawng gikikyanan nga tribo, kumbaga lain-lain og kinaiya. Pero bisan gani sa usa ka pamilya, sa mga igsoon, lain-lain gyud og sukdanan sa pagtan-aw aron moingon siya nga kanang tawhana matarong nga tao. Sa ako nang gikaingon, dunay mga tao nga moingon nga kanang tawhana matarong kay sige dai pud siyang daygon ang tawhana. Pero doon na po'y mga tao nga moingon nga kanang tawhana matarong nga tao kay iya gyud kong badlongon. Iya gyud kong sawayon og iya kong giyahan. Nindot kayo kung naay tao mga kaigsonan nga musaway nato, mubadlong nato, unya mugiya day nato. Kaysa sige rag badlong wala po'y giya. So arita sa pamaagi mga kaigsonan nga ang Dios mooy muingon nga matarong tang tao. Ang pamaagi nga gipakita sa Dios mga kaigsonan aron sa mata sa Dios matarong tang tao. Una nga gipakita diha sa Biblia kinahanglan naatay pagtuo kang Kristo. Diha sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, tan-awon ta sa Dios matarong gyud ang tao. Kay maunay mga pamaagi or usas mga pamaagi aron sa mata sa atong Dios mga kaigsunan, ikaw ug ako matarong ta sa iyahang pagtan-aw. Mauna nga mianhi ang mga magwawali, ang tanan nga mga magsasangyaw sa wala pagani moabot sa Ginoong Hesukristo. Gipadala na sa Dios ang mga magwawali or nagpadala na ang Dios og mga magwawali sa pagpahibalo nga dunay matao nga mangluluwas nga mao si Ginoong Hesukristo. Og ang tanan nga mutuong mudawat sa gipadala sa Dios nga mao si Ginoong Hesukristo, mahimo siyang matarong nga tao. Ang pamaagi aron ang tao mahimong matarong sa mata sa Dios, una sa tanan, naay pagtuo kang Kristo Jesus. Sigurohon gyud nato nga naatay pagtuo kang Kristo Jesus. Kining pagtuo nato mga kaigsonan kang Kristo Jesus, daghan ang nagsumay-sumay ani. Daghang mga tao nga ming suhid-suhid nga moangkod sad nga naay pagtuo kang Kristo. Kay mao lagi ang pamaagi nga gipakita sa Biblia nga aron ang tao matarong sa mata sa Dios, kinahanglan na asay pagtuo kang Kristo. Kay ato man ang mabasa gyud sa Biblia, ubay-ubay man gyud nga mga bersikulo nga magpamatuod nga ang pagtuo gyud maoy pamaagi aron ang tao mahimong matarong sa mata sa Dios. Mubasa lang ko og mga pipila ka mga bersikulo or usa lang ka bersikulo usa, no? Diha sa Roma kapitulo 3:22. Ingon diha sa 22 mga kaigsonan, gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo, kay managsama man ang tanang mga tao. So diha sa pagtuo mga kaigsonan, kung ang tao mutuo kang Kristo, mahimo siyang matarong atubangan sa Dios. Gipaloopan usab kini sa pagsulat ni Apostol Pablo dito sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 16. So ikaduha na ning bersikulo mga kaigsonan nga nagpamatuod nga ang pamaagi aron ikaw ug ako mahimong matarong atubangan sa Dios, kinahanglan nga naatay pagtuo kang Kristo Jesus. Diha sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 16 nag-ingon apan na sayod kami nga ang tao isipon sa Dios nga matarong pinaagi lamang sa pagtuo kang
Kristo Hesus or kang Hesus Kristo og dili sa pagtuman sa balaod, bisan gani kami nagtuuman kang Hesus Kristo aron ang Dios mag-isip kanamo nga matarong pinaagi sa pagtuok kang Kristo og dili pinaagi sa pagtuman sa balaod, kay walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang gisgutan dinhi nga balaod sa mga Hudyo. Kay daghan kayo mga balaod ang mga Hudyo, wala mo resulta sa pagkamatarong sa tao sa matas Ginoo. So diha giklaro mga kaigsuonan nga si Apostol Pablo nga puno sa balang espiritu nga nagsulat sa mga mensahe sa Dios nga naghatod kanato mga kaigsuonan aron mahimo tang matarong sa mata sa Dios. Kinahanglan na agyud tay pagtuo. Lamang sa ako nang gikaingon, daghang mga tao nga nagsumay-sumay ani nga naapoy pagtuo sila. Pero dili ta mailad tungod kay nasayod man ta sa sukdanan nga gibili ni Jesus Christ sa pag-ila sa tao nga naay pagtuo. Pwede ka nga moangkon nga naa kay pagtuo. Pwede ko nga moangkon nga naa koy pagtuo kang Kristo Jesus. Gawas nun ang matag tao mga kaigsuonan nga moangkon, lamang moingon kong dili gyud mo mailad ang tao nga nasayod sa sukdanan nga gibilin ni Ginoong Jesucristo kung unsaon niya pag-ila sa tao nga naay pagtuo kaniya. Kinahanglan masayod po ta sa maong sukdanan. Ikaw nga moangkon nga naay pagtuo kang Kristo, siguruho nato nga nakaabot ta sa sukdanan nga gibilin ni Ginoong Jesucristo. Aron matarong gyud ta sa mata sa Dios. Kaysa ko nang gikaingon sa kadaghang mga tao sa kalibutan mga kaigsuonan, sa kadaghang mga simbahan o relihiyon nga gitukod, daghang kay mga tao nga moangkon nga naay pagtuo. Na sila pagtuo kang Kristo Jesus. Pero dili tanang tao nga nagtuo giisip sa Dios nga matarong. Nganuman, dili tanang tao tinuod nga nagtuo. Ato nang klarohon diha mga kaigsuonan aron dili ta matingala nganong daghang mga tao nga moangkon nga naay pagtuo, wa man gyapon mapahimutang ang kinabuhi. Wa pa man gyapon mapahimutang ang mga kinaiya o mga pinulungan. Dili na to kalimtan mga kaigsuonan, ang tao nga nagtuo kang Kristo Jesus nagbuhat sa mga buhat ni Ginoong Jesucristo. Pwede ang tao nga moangko nagtuo ko sa Dios. Pero atong tan-awon ang sukdanan nga kinahanglan ang tao nga niangkon nga siya nagtuo Ginoo, kinahanglan makaabot siya sa sukdanan. Ang sukdanan nga gibilin ni Ginoong Jesucristo aron pag-ila sa tao nga naa say pagtuo kaniya, na mabasa diha sa Juan kapitulo 14 bersikulo 12. Si Jesus miingon, mao ni tinuod, ang nagtuo kanako nagbuhat sa akong mga buhat og magbuhat paglabaw pa niini. Ang buhat ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan mao ang pagtabang sa mga kabos aron madala diha sa Ginoo. Mao ang pagsangyaw, maong pag-ampo. Kung ato nang gitinguha nga makatunan, gitinguha mga kaigsuonan nga mabuhat tabangan ta sa Dios. Kinahanglan maunay atong sintruhon sa ato ang paggamit sa ato ang kinabuhi samtang doon na pa'y panahon. Na atong hinumduman nga kining atong kinabuhi doon ay kinutuban. Taas na kay ng 100 katuig sa itong pagpuyos kalibutan. O niya, gikan sa pag-edad nato og 12, moabot na ganig 30, ligon pa kayo ang ato ang mga lawas ana. Hangtod nga moabot og 40, pag 40 mga kaigsuonan hangtod pataas mura og naa na kay bation. Siguro mo ingon gani ang uban, pastor na naman gani gibati, 20 pa gani. Gibati ng kaloya. Ang usa sa mga hinungdan, guba ang gugma. So daghan kaayo nga makaingon ta mga kaigsuonan
nga klaro kaayo nga mga mensahe nga nagpamatuod nga ang tao isipon ni Ginoong Kristo nga nagtuo kaniya kung nagbuhat ta sa iyang mga buhat. O sa laing bahin ang Dios magaisip nato nga matarong ta kung tinuod ta nga nagtuo kang Kristo. So atong klarohon kining atong pagtuo kang Kristo Jesus. Kinahanglan nakasintro ang atong nauna ang ato ang kasing-kasing sa pagkat-on sa mga gipakitang trabaho ni Ginoong Kristo. Ang pagsangyaw, ang pagampo, ang pagpaduol kanunay sa amahan. Ang atong Ginoong Kristo mga kigsunan naghatag og mga panag-ingnan nga gisulat ni Apostol Marcos diha sa kapitulo 1:35 si Ginoong Kristo matag adlaw kadlawon pa. Bisag dili gud kadlawon, importante matag mata nato sa buntag nakapasalamat tas amahan. Kay mao na gipakita ni Ginoong Kristo. Kadlawon pa lang si Jesus mimbangon na og nangitag dapit, migawas sa iyang higdaanan og nangitag dapit aron magampo sa amahan. Diha gipakita nga si Ginoong Hesus magampo dili gyud niya batasan nga makadisturbo og dili po niya batasan nga madisturbo. So muna atong batasanon mga kaigsunan ang pagkamainampuon sa tanang panahon, sa tanang sitwasyon. Kinahanglan batasanon na gyud nato ang pag-ampo mga kaigsunan. Ayaw kalimti ang pag-ampo, ang pagpasalamat sa Dios kay usanas mga ilahanan nga tinuod ta nga nagtuo kang Kristo. Usanas mga basihanan nga gipakita gibilin ni Ginoong Kristo nga kita nagtuo. Kay kon kita naipagtuo kang Kristo Jesus, mga kaigsunan, ang Dios mag-isip, magtan-aw siya nato, matarong gyud ta. At si Jesus Christ may atong ehemplo. Siya mo'y atong sundanan. Musunod gyud ta kang Kristo Jesus. O niya kinahanglan aron makasunod ta atong kalimtan ang ato ang mga tawhanong pangandoy. Did-an nato ang tawhanon natong kinaiya. Dili ta magpadala sa ato ang kaugalingong pagbati. Kay maunay kasagarang makaguba sa plano sa Dios nganong nahimugso tas kalibutan. Ang pagtuo sa ato ang kita nga nagtuo kang Kristo Jesus mga kaigsunan, kinahanglan naagyo tay total surrender. Kinatibuk-an nga paghinulsol, kinatibuk-an nga pagpanugyan ngadto sa Dios. Kung unsa may mga pagtulon-an ni Jesus Christ, mao nay atong sintrohon. Sintrohon nato mga kaigsunan samtang do na pay panahon. Paningkamutan nato mga kaigsunan sa pagbuhat o pagtuman ni ini. Kay dili kita mapakyas kay tabangan tas Ginoo. Dili man pud nato madawat ang tabang sa Dios mga kaigsunan kung kita nagtuo tay pagpaninguha. Naay mga pagtulunan nga gibilin ang atong Ginoong Kristo nga angay natong paningkamutan. Og kung makita ta sa Dios nga kita naningkamot sa pagbuhat ni ini, tabangan ta sa Dios. Sa tanan nga gibuhat sa Dios, gipadad-an tag mga magwawali, gipadad-an tag mga magsasangyaw, magpahinumdo, magtudlo, mga kaigsunan dili na makaingon ang tao nga gipasagdan siya sa Dios. Giatiman ka sa Dios, giatiman ko sa Ginoo. Gipadad-an tag magsasangyaw, gipadad-an tag mga magwawali nga mao'y magpahinumdom sa mga pulo nga gikinahanglan natong paningkamutan. Kinahanglan nato nga tumanon. Usa nga angay natong paningkamutan ang pagkinabuhi sa pagtulunan ni Ginoong Kristo. Ug diha sa pagtulunan ni Ginoong Kristo mga kaigsunan, kung ato gyunang mabuhat mga igsuon, si Jesus Christ muila kanato nga kita dunay pagtuo niya. Kay daghan kaayo mga sambingay nga gibilin sa ang atong Ginoong Kristo. Nga kon ang tao moangkon nga naay pagtuo apan wala magbuhat sa iyang mga buhat, ang tao nga moangkon mga kaigsunan nga naay pagtuo apan dili motuman sa iyang sugo, wala na sa ipagtuo.
ang mga apostoles nagsulat usab sa mao nga mensahe nga ang tao nga moingon na ay pagtuo apan wala gani maayong buhat, patay ang maong pagtuo. Unang kining pagtuo mga kaigsunan, dili ni siya imahinasyon. Ang pagtuo, ang musugilon nga naay pagtuo ang tao ang iyang mga buhat. Ang musulti nga naa say pagtuo, timan ini ha, ang musulti, ang motestimony, ang musugilon nga ang ako na ipagtuo sa Dios, ang musugilon ang akong mga buhat. Kung naa kay pagtuo, ang musulti ana sa imong pagtuo ang imong mga buhat. Muna nga ang buhat mo ipasultihon, dili ang pulong mao ipabuhaton. Nganong kinahanglan man nato nga tinguhaon, paningkamutan nga sa mata sa Dios matarong ta? Ngano man? Kay kung makita ta sa Dios mga kaigsunan nga matarong ta, dili gyud ta pasagdan sa Dios. Dunay giandam ang Dios nga mga panalangin o pabor ngadto sa mga taong matarong. Kay ang Dios mga kaigsunan, dili malipay siya nga muhatag og panalangin ngadto sa mga dautan. Kay kung hatagan ang mga dautan og panalangin, like example kanang mga taong naibisyo, kung panalangina na sila, hatagan na sa Ginoo og panalangin, ang maong panalangin magamit sa pagpatay sa ilahang kaugalingon. Kay kanang mga taong na ay mga bisyo, ginahinay man na nilang patay ang ilang kaugalingon. Kung panalanginan sila sa Ginoo, ang panalangin mahimong instrumento nga maoray mo patay sa ilang kaugalingon. Mao na nga kabantay mo nga mga tao nga walas Ginoo bisan saog kogi, bisan saog paningkamot, maghari gyapon ang kalisod, maghari gyapon ang kasamok, walay kalinaw ang pagpuyo ug walay kalipay ang pag-uban. Mga igsuon ko sa Ginoo, gipakita o gibilin sa Dios o gisulat diha sa Biblia ang madawat o maangkon o mabatunan sa mga taong matarong sa mata sa Dios. Mga mensahe mga kaigsuonan nga akong napamalandungan samtang nangalyopo ko ni ining maong mensahe, mabasa diha sa Salmo 84 versikulo 11. Ingon dinhi, ang Ginoo mao ang among manlalaban og mahimayaong hari. Nanalangin siya kanamo uban sa kaluoy ug dungog. Dili niya ihikaw ang mga butang nga maayo. Kanila nga nagbuhat sa matarong. Diha giklaro mga kaigsuonan nga ang Dios gaan kaayo nga muhatag og panalangin. Gaan kaayo nga muhatag og mga butang nga maayo ngadtos mga taong matarong. Kung ang imong kinabuhi sa mata sa Dios matarong ka, i-bless ka niya. Dili ka niya pasagdan. Dili ka niya kalimtan. Sa panahon nga ang Dios mag-andam og panalangin alang sa kalibutan, usa ka nga makadawat sa pabor niini. Muna nga dili nato gyud tugutan nga sa atong pagpuyo sa kalibutan samtang may gininhawa pa ta. Kung doon na tayo kabisi sa mga butang sa kalibutan, mas unahon na to ang kabisi diha sa paningkamot nga matuman na to ang mga sugo ni Jesus. Mas mabisita sa pagkaton sa mga pagtulunan ni Jesus sa pagsunod sa gibuhat ni Jesus. Kay maumanay magpamatuod nga naatay pagtuo ni Jesus ug sa panahon nga doon natay pagtuo ni Jesus Christ, ang Dios nga magtan-aw kanato, isipon ta diyang matarong. Sa diha nga magtan-aw ang atong Dios Amahan,
sa atong pagpuyo diha sa atong Pinoyanan, sa atong trabahoan, sa mga source of income, mapanegosyo, bisan unsa nga klase nga negosyo mga kaigsuonan, kung subay ra gyud sa kabuton og pagtulunan og mensahe ni Ginoong Kristo inigtan-aw sa Dios, matarong ang imong gibuhat, i-bless na niya. I-bless gyud kaniya. Subayon og sundo nato ang mga pamaagi mensahe sa Dios nga gibilin diha sa Biblia. Maunay usas mga yawi nga makapaabli pag-ayo sa panalangin sa Ginoo. Unang gidasig tas Ginoo mga kaigsunan nga mauni atong matutukan samtang doon na pay panahon aron sa ingon ang atong mga kabataan dili layo sa pabor og panalangin sa Ginoo tungod sa atong nahimo. Kinahanglan kita mga ginikanan maoy mangulo, maoy manguna sa pagbuhat og maayo pinasubay sa pagtuo kang Kristo Jesus, og ang atong pagtuo kang Kristo gipakita sa hingpit nga pagkinabuhi sa mga pamaagi o mensahe o pagtulunan ni Jesus Christ. Munang diri sa atong programa walay laing gisinggit o gisangyaw ang pagkinabuhi sa pulong sa Dios, ang pagtudlo kung unsa ang mga pagtulunan o ang mga mensahe ni Jesus Christ. Gidasig ka mga kaigsunan, gidasig ko o gidasig ipahinumduman tas Ginoo sa hingpit nga pagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, kay pinaagi niini doon na gyud pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, og sa dihang nagtuo ta ni Ginoong Hesukristo ang Dios mag-isip kanato nga kita matarong. Ya, ang problema lang sa mga tao, daghan kaayong mga gituman-tuman. Imbis magtuman sa pagtulunan ni Jesus Christ, daghan na noon nga kana noong gituman. Ning tuman sila sa mga balaod sa mga Hudyo, ning tuman sa mga pagtulunan sa mga katigulangan. Didto na noon gitipigan na noon ang mga pagtulunan sa mga katigulangan nga dili na gani makit-as bala ang kasulatan. Ang mga tao nga nagtuo Ginoo dili tanan hingpit nga nasayod sa pagtulunan ni Jesus. Kay ang uban mga kaigsunan na busy anang yam. Kabantay mo mga kaigsunan nga daghan kaayo mga tao nga moingon, na ay mga tao moingon nagtuo po ko Ginoo, pero nagtuo po sila atong mga daotang espiritu, hala yam didto. Unya mga nambal-tambal dayon, magbulo binisaya dayon. Mo nang naapod tao'y nangamatay. Ibisag sakit sa atay, sakit sa tinae. Ingnon lang man nga gipadaotan na nakabangga og dili ingon nato. Ya mga tao pod nga walay gikabaagan sa Biblia, totoo po taon. Naaga ni mga hilan-hilanat, naaga ni mga sakit-sakit. Muadto dahil tambalanan. May untag hospital. Unya ato dayon huyop-huyopan. Ato dayon pahuyop-huyop mga kaigsunan, hayam yam. Anong dili man ko kuswito anak nga ako ang papa, orasyonista man. Akong papa mga kaigsunan, hait kay tog orasyon. Daghan kay mighabak. Na ato'y habak panipa sa bala, pakubol, orasyon para sa abat. Nya sige ming giabat. Orasyon sa ungo, orasyon sa wakwak, orasyon sa samad, bugon, uban pa. Suito, daghang kayo dito. Nya naapoy mga tao sad na magpatambal. Nya muhatag masad. Amurag sa una nga wa pa ko'y basabasag Biblia, ganahan kong magkukuyog ni Papa kay makakaon man po kong binisayang manok. Kay kanang amo tambalan ni Papa mga kaigsunan, magpadala pag humay nga pilit, magpadala pag mga lubi, kay wala mamilubi atong panahon na. Malipay ko nga mukuyog ni Papa o ako po'y magkulukuskos kay mukanta mo po si Papa pertigyo tupong yabaga. Yabag kay tingog akong Papa. Kanang digyon maduyugan. Pero perti daghan atong kompo si Papa. Natoy
kana bitawng pila ka notebook nga napuno tog kanta niya kay ako mapoy kabalong mo gitara mohangyo taon to akong papa nga kana bitawng magpaduyog maglisod ko panington ko unsaon pagduyog kay mutipas mapud iyang tono. Ako nang gisgutan mga kaigsunan ngano man daghan mo mga tao nga nagtuo Ginoo pero ang gisunod ug paningkamutan ang buhat sa demonyo. Tinuod na magkasakit-sakit mga kaigsunan dili subayon o dili buhaton ang gibilin sa Dios sa Biblia. Ang gibuhat mga kaigsunan mangitag tambalanan hasa ganito murag sikat og kanang makaayo mga kaigsunan ato adto dito magpahuyop-huyop adto dito magpa unya moingon dayon kanang inyong lugar na anay ingon dili ingon nato bukin ang itlog kay mo unay nakapadako sa imuhang kuan. Mao na nga usas mga klarohon nato. Kung nagtuo ta Ginoo, nasayo tas pagtulunan ni Jesus Christ, nasayo tas mga mensahe, mga pahimangno, mga pasidaan. Dapat swito ta na. Kay dili man ta kabuhat mga kaigsunan nga maoy musulti nga kita na ay pagtuo kung wa tay nakatunan. Atong hinumduman na, giklaro gyud nako na mga kaigsunan. Ang tao nga dunay pagtuo, nagbuhat sa mga buhat ni Jesus Christ. Nagkinabuhi sa pagtulunan ni Jesus Christ. Ang problema daghang kayo mga tao nga moangkon, mo sumay-sumay nga na ako'y pagtuo, wa gani kalibutas Biblia. Mas nintuo nos mga tao nga moingon ang mga tao nga ang Biblia makabuang. Unya katong mga tao nga moingon makabuang Biblia na naulipon sa bisyo. Nya ikaw mo angkon ka na ngay pagtuo, wa ka anak malipong. Na kay pagtuo niya laing tao ang imuhang gisunod. Kung naay magkasakit, adto dayon ka magpahuyop-huyop, magpatambal-tambal dayon ka. Si Jesus mga kaigsunan niingon mangani si Jesus pagpahiling dito sa doktor. Tinuod na. Pero dunay mga tao nga moangkon nga naay pagtuo. Moingon na adto dito spikas dito kay maayo naay mananambal dito. Naay manginginaw dito na makita na. Puyop-puyopan na dito naay bulang kristal dito, naay bulang kristal. Makit-an gyud kinsay nangawat. Nya pasaligan dayon ka nga unsa man. Pila ka bulan ay mong gusto, patay na. Yamuang ko na Ginoo. Muna nga, ang Ginoo mga kaigsunan, kabantay mo, kada mga taong na ay mga tambalan, lisod kay na. Lisod ang relasyon, lisod ang pagpuyo, wala magkalingkawas sa sala. Nganong ako nang gi-broadcast diri, tungod kay, dili ko mailad kay akong papa, orasyonista. Kanang kapayas nga iyahang pahinungdan, mamatay na. Mubuka ganito akong papa og butilyas ipikasin, tayhupon ra niya. Unya moingon siya namo nga tanawa John. Buka manggani ning butilyas ipikasin, unsa pagkaha ng lawas sa tao. Grabe haita tong orasyon sa akong papa. Kanang botelya sa ipikasin mga kaigsunan kung imo nang ihapak, lisod kag buka ana. Pero nganong mabuka tas tayhop. Buti pasabot ang demonyo ang kangit-ngit, lihok sa kangit-ngit, muhimo sa milagro. Munang sa Biblia dili tanang gipakita gyud og gipahinumduman ta sa Dios diha sa Biblia nga dili tanang milagro buhat sa Ginoo. Pero pasalamat ko sa akong papa, salamat ko sa Ginoo sa akong papa, sa dihang na pastor ko, akong gipangayo ang iyang orasyon kay akong sunugon. Wala man tuod niya gihatag para akong sunugon ang mga orasyon. Wa man tuod niya gihatag pero iyahang labay. Ang iyahang rason una, iyahang gilubong daw sa punuan sa gamot sa Jimilina. Nya nagpuyo pa man ko atong Cebu. Akong giuli kay ako ang pangayoon akong kaluton.
ingon na pud siya nga ayaw na lang John. Nagtuo ko nga gisugo ka sa Dios. Ayaw ka balaka kay nagampo ko sa Ginoo nga nananghid ko sa Ginoo nga akong giingnan ang Ginoo nga ako maning gipangayo sa maayo nga pamaagi, ako puning iuli sa maayong pamaagi. Nya ako siyang giingnan unsa man poy imong gibuhat pa? Ingon siya nga akong gipaanod sa sapa. Ikong nindot ka ito kung nasunog to pa kay basig na ay makapunit adto ludluhuran na pud to. Before namatay akong papa, gisurinder niya ang tanan sa Dios. Wala na ko kakita niya habak. Wala na po siya mag-introduce og habak. Na pastor ko, naatiman akong papa sa espiriton nga bahin. Wala na gyud sa orasyon. Munay akong ipasalamatan ang Dios nga before ni biya akong papa, wala na gyud sa orasyon. Kay mautoy nag-ilad og mautoy naghatag kanamog kalisod samtang gagmay pa mi. Mao na nga giklaro gyud ngano ako ning gihisgutan. Kay daghan man ko mga tawo nga mutuo Ginoo pero mutuo gyapon sa pamaagis demonyo. Mas naminaw noon ang mga tao sa dili pagtulunan sa Dios. Mo nang siguruhon nato nga sa atong pagtuo mga kaigsunan aron isipon gyud ang matarong sa Dios aron sa ingon ang mga pabor, mga panalangin, ang kaayuhan matud pa dinhi mga kaigsunan. Wala ihikaw sa Dios ang mga maayong butang kanila nga nagbuhat sa matarong. So dako kayo og kanang impact mga kaigsunan o resulta kung magbuhat ag matarong atubangan sa Dios. Mao nay paningkamuti sa inyo nga panarbaho, pagpanegosyo, tanan ninyong mga source of income, kung nag-abroad ka, ayaw na mo anang inaw-inaw, ayaw na mo anang bulubinisaya. Ayaw na mo ana. Kay mauranay muhatag ninyong kalibog. Mo resultag kalisod o kagubot. Og ang inyong mga anak-anak kung dili makadumdum sa Biblia, malaot. Walay laing makahatag kanato kagawasan gikan sa mga butang nga naghatag kalisod sa tao. Ang Biblia ra gyoy makatabang nato. Munang diri sa to programa walay laing gisangyaw, dili karatula kay daghan man pong mga simbahan dili Biblia ang gitudlo. Diri sa ato ang programa, ang gitudlo dinhi pure nga pulong sa Dios. Kung maminaw ka, pagtapad og Biblia para di ka magduda. Kay ang akong gitinguha, ang imong kaluwasan. Ang akong gitinguha sa pagsakripisyo sa pagiguban kaninyo, sa inyong pinuy-anan, sa inyong dapit, mao ang kaluwasan, kasiguruhan nga kita panalanginan sa Dios nga atong gilagaran. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsunan nga iyan ning ibutang sa atong kasing-kasing. Kinahanglan ato gyud ang paningkamutan nga matarong gyud ta tubangan sa Dios. Dili lamang kayuhan sa mga ginikanan, kundi kaugmaon o kayuhan sa mga kabataan. Kung ang mga ginikanan nangandoy og kaugmaon, kung kamo diha nangandoy mo kaugmaon sa inyong mga anak, mauni paningkamuti ninyo ang pagkinabuhing matarong sa mata sa Dios. Kamong mga papa diha, kamong mga mama diha nga naminaw, nga nag-andam og balon sa inyong mga anak, nagkapiki mo og matag sayo aron pag-andam og mga balon sa inyong mga anak. Ang mga papa nagtrabaho pagayo, nananom, nagnegosyo, uban pa, nanarbaho para makapaiskoyla sa inyong mga anak. Kanang inyong pagpaningkamot, wala mo masayop anak, pero sayop ang inyong pagpaningkamot kung kutob ra anak, kung wala mo maningkamot nga mahimo tang matarong atubangan sa Dios. Munang kitang mga Kristohanon, naagyod tay kadasig sa pagsimba kay dito sa simbahan tudluan patapagayo. Bless kayo ta mga kaigsunan, dili lang sa simbahan ta kay tudluan kundi adlaw-adlaw kita nag-uban sa tong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Muna moingon ko nga bulahan kayo ang mga tao nga
nakadungog sa pulong sa Dios diha sa mga radyo. Munang diri sa itong programa, pila ka mga radyo ang natukod ato pakpakan ang Dios mga kaigsunan, kay ang plano sa Dios nga i-bless ni ang mga tao, ihag yun ang gibuhat, kay dili siya gusto nga ang mga panalangin nga ang giandam dili ikaw ang makadawat. Nangandoy o gitinguha sa Dios nga makadawat gyud ta sa iyang giandam nga mga panalangin, mao nang gipadungog ta sa Dios sa iyang mga pulog, mga mensahe, kay ang panalangin niya ang giandam para manato, no? Para nato mga kaigsunan. Importante gyud sa ako nang gikaingon kanina, kitang mga ginikanan kitay mangulo sa pagkinabuhing matarong atubangan sa Dios. Kaysa atong pagbuhat ni ini mga kaigsunan ang makabenepisyo, ang makaani ni ini ang atong mga anak, ang atong mga kabataan. Diha sa Salmo 37, ablihi inyong Biblia mga kaigsunan, alang sa mga naminaw sa atong programa pinaagi sa FM Station 11.3 dere sa Kalugtugan og diha sa Badjan dito sa Moalboal, murag na daot man. Ampo ta nga maayo to dito. Nya dito pod sa Madunggan usab ta dito sa 95.3 sa Tanhay. Nya doon na tay plano nga magtukod og FM station dito sa Gihulngan, pinakataas nga bungtod dito sa Linantuyan. Nya dili man na mahitabo mga kaigsunan kung walay pagtinabangay. Mao bitaw na nga ang Dios naghatag pamaagi og ihaning gisaaran mga kaigsunan kini mao iyang pamaagi, gibutangan niya ganti. Kinsa tong mga tawo nga makabuhat ni ini iyang gantihan. Unya malipay ang Dios kung ihang makita ang mga tao nga nakabuhat ni ini. Kini mabasa diha sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 16. Gidasig yuta sa Dios diha nga nag-ingon, ayaw kamo kalimot pagbuhat og maayo og pagtinabangay kamo. Buhat nga maayo og pagtinabangay mo unay pinakaimportante, kay matud pa diha mao kini ang halad nga makapahimaya, makapahimuot sa Dios. Kung mahimuot ang Dios mga kaigsunan, dili kaniya kalimtan sa panahon nga siya mo release og panalangin para sa kalibutan. Unang moingon ko, dako kayog pabor og panalangin ang tao nga kugihan sa pagkinabuhi nga maayo atubangan sa Dios o kanang tao nga matinabangon. Salmo 37 mga kaigsunan, bersikulo 25 atong basahon diha. Karong tigulang na ako, apan sukad sa akong pagkabata, wala pa ako makakitag matarong nga gipasagdan sa Ginoo. O mga anak sa matarong nga mga anak sa matarong nga nagpakilimos. Sa tanang panahon manggihatagon siya og magpabaylo sa uban, og ang iyang mga anak mahimong panalangin. Likay ang dautan og buhata ang mayo, og magpabilin sa pagpuyo sa yuta ang imong kaliwatan. So diha kiklaro mga kaigsunan nga gitinaw gyud pag-ayo nga kung ang mga ginikanan matarong nga tao atubangan sa Dios, bot ipasabot na ay pagtuo kang Kristo Jesus, unya sa iyang pagtuo wala sa ilaing gisunod, wala sa ilaing gipatilinghugan, wala sa ilaing gipaminaw, kundi ang mga mensahe ni Jesus Christ, ang mga pagtulunan ni Jesus Christ diha ta nabisi mga kaigsunan og ato nang gikinabuhi mga kaigsunan, ang atong mga anak dili pasagdan sa Dios. Hallelujah, glory to God mga kaigsunan sa mga mensahe. Dili gyud pasagdan sa Dios mga kaigsunan ang atong mga anak. Matod pa ni Haring David mga kaigsunan, gikan sa akong pagkabata karon tigulang nako, wala pa ko kakitag matarong nga tao nga gipasagdan sa Dios. O mga anak sa taong matarong nga nagpakilimos. Sa tanang panahon ang Dios manghingatagon mga kaigsunan. Unya ang tao pong matarong mahinatagon, anda mo matud pa magpabaylo sa uban, mopahulam pero dili manghulam. Pero kung sigig panghulam, murag dunay problema. Ang problema
wala ka pasidungog ug wala ka buhat sa gustos Ginoo. Tinuod man na. Klaro kay na. Mo nang ayaw mo kaguol, ayaw mo kasakit nga nakadungog mo niini. Dawata nga naat patay ko, daat pa mo'y kulang sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay klaro man gyud kay na sa libros Deuteronomio. Tanawang ragod ang libro sa Deuteronomio kapitulo 28. Kung versikulo 1. Kung tahuron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios, tahuron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios, tumanon ang tanan niya mga sugo nga gihatag niya kaninyo ni adlaw, himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Kung tahuron ninyo siya, maangkon ninyo ang tanang panalangin. Nya ako raning paspasag basa. Panalanginan ninyo ang inyong kalungsuran o kaumahan, panalanginan kamo sa Ginoo sa daghang mga anak, daghang kayupan, daghang abot ang yuta, panalanginan niya ang inyong mga abot o pagkaon, panalanginan kamo niya sa tanan ng buhaton, itugyan sa Ginoo kaninyo ang inyong mga kaway, maghiusa sila pagsulong kaninyo apan managan sila sa pagkatibulaag. Punon sa Ginoo ang nga inyong Dios ang inyong mga kamalig ug panalanginan niya ang tanan niyong mga buhaton, panalanginan kamo niya didto sa yuta nga gihatag niya kaninyo. Sumala sa gisaad sa Dios himuon kamo niya nga ihang balaang katawhan. Kung tumanon ninyo ang iyang mga sugo, ang tanang katawhan sa kalibutan makakita nga iya kamo sa Ginoo ug mahadlok sila kaninyo ug manghingapin ang mga kaayuhan nga ihatag niya kaninyo. Makabaton kamog daghang mga anak mo sanay ang inyong mga kayupan o mudaghan ang abot sa yuta nga gisaad niya kaninyo sa inyong katigulangan nga gihatag kaninyo. Versikulo 12. Gikan sa iyang tiguma ng bahandi nga mao ang langit, paulanan sa Ginoo ang inyong yuta sa panahon sa ting-aul ulan og panalanginan niya ang tanan ninyong buhaton. Bantayin ni siya. Magpahulam kamo sa kanasuran apan kamo dili manghulam. Ang Yahweh, ang Yahweh mga kaigsunan aron panalanginan og mahitabo ni inyong kinabuhi ngadto sa inyong mga anak, tahura ang Dios. Tahura, respetuhi, sunda, tumana ang Dios. Mao bitaw nang kumutuo ta unya ang gitahod nato ang laing tao, ang gitahod nato katong mga taong binisaya, mananambal nga binisaya, maoy atong gitahod ang sa panahon nga dunay magkasakit-sakit, ipatawag ang pastor, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan, unya papandungi og mamaayo kay ayuhon nas Ginoo. Dili ang pastor ang muayo, dili ang pangulo sa simbahan mo'y nakaayo. Ang Dios mo'y nakaayo, gisugo lang ta sa iyang pamaagi nga kung dunay magkasakit-sakit, ipatawag ang pastor o ang mga pangulo sa iglesia, kini mabasa diha sa libro sa Santiago. Pero unsay gibuhat sa mga tao nga muangkon nga nagtuo Ginoo ug naay magkasakit-sakit, ipabinisaya. Muadto dayon sa mga tambal-tambalanan. Dahil mo ingon taon tong mga binisaya nga kanay imuhang sakit sa iyon ra kayo ni Brad. Mag-ihaw ra ka og kuan kanang 7 ka puting manok niya ihatag po diri ng usa kay mamaayo lagi na. Bukig itlog ang inyong kuan puy-anan diha sa inyong silinganan kay naadihay dili ingon nato unya para dili na sila masuko. Bukig itlog. Buka-buka po taon. Unya kay abdo may nito. Wala na. Impas na ng utang. Mauna nga, daghan kaayo nga mga tao nga nagtuo pero siging giilad. Siging nailad ba? Ayaw na pailad. Basag Bible. Paminaw sa pulong sa Dios. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. Ayaw pailad, panahon pa na ni Mampor. Panahon pa na ni Mampor. Mayong buntag ni Marites Hinon. Good evening, Pastor. Salamat sa Ginoo mga gilugwayan pa niya ang akong kinabuhi. Amen, no?
Rinante de la Serna, dalaygon ang Ginoo, ang atong Ginoong Hesukristo, Pastor, diha kanimo nga nagmatinud-anon sa kasuguan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen, no? Kanatong tanan, dalaygon ang Dios. Elmer Duhig Torino, morning Pastor, salamat kayo sa Ginoo sa imuhang pagwali sa media sa pulong sa Ginoo, Pastor. Salamat kayo sa Ginoo sa inyong kinabuhi, sa inyong pagtumbaya, panalaginan mo sa Ginoo. Si Wilma Alipaw, maibutag, maayo pagpaminaw, no? Si Lojin Gonzaga, si Susana Pablio nga nas Thailand, good morning. Og maayo nga pakig-uban ninyo diha. Si Amorisa Malubod, Masunong Lutang, maayong buntag, Pastor. Salamat sa pulong nga imong gi-share kada buntag. Naapokos kagabi kay ako ning sit up kuyog sa kong asawa nga matag buntag or gabi. Pero kung doon na may mga panahon nga dili kaya, mo sad ko mo pahuway sad ko. Ana lang yun, no? Ako nagtuo nga ang Dios nagpanalangin kanimo sa mga pulong o tagaan tani kadasig kaisog sa pagkinabuhi nini. Dili na tutugutan mga kaigsunan nga nagtuo ta unya lain ang atong gisunod. Nagtuo ta ni Kristo unya lain atong gipaminaw. Ilad na. Lojin Gonzaga, ako Pastor, dili jud ko mutuo ana kay tinuod nga labing gamahanan walay lain kundi ang Dios. Amen, amen, no? So dalaygon ang Dios, oras na mga kaigsunan sa pagpampanamilit. Kay prepare na po ako mga anak para pag-adto sa eskwelahan. Lamang ako sa tang tagaan o pagtagad kining awit nga huwag kang bibigay. Diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw ni Marlene Garganera. Mayo buntag, mayo pagpaminaw ninyong tanan. Kumusta mo? O paday na akong gidasig matagusa ang inyong pag-share sa atong nga programa nga to sa inyong mga kaila, dako kay na siya kahimuan, no? Dako kay nagkahimuan. Alam ng Diyos kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasama. Huwag kang mapapagod, lalayo mang hihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, Ayaw gyud og surrender ha sawa, sa pagpuyos kalibutan kay dunay plano ang Dios nga iya kang gamiton sa uban pang buluhaton. Laygon ang Dios magapanalangin sa tanan mo replay sa itong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing kaninyong tanan. Usas akong gipangayo sa Ginoo nga dili lamang kutob ta sa pagkat-on kundi sa pagkinabuhi nining tanan. Maing pagpaminaw ni paring Joel da Maring Kura, maing paminaw og ni Gaw Albert day Pamila, Papa Binbin, Mama Bibin diha. O nga mayo nga pagpaminaw ni Tio Jose, Tia Rita, mayo nga buntag ninyong tanan sa mga kinkinita family. Good morning, ang Dios magpanalangin. tayo O sa mga magtarapang. Cardente family, good morning, good morning. Sa mga kalidgid diha sa Pantag, maayong buntag, maayong pagpaminaw, dalaygon ng Dios. Kaya mo Ang Dios magapanayon pagpanalangin mga kaigsunan. mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasama. Huwag kang mapapagod, lalayo ang hihinga. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang Ang pagmahal sa atong Ginoo mga kaigsunan, iya gyud nang ipakita. Sakripisyo siya ug giantos niya ang tanan.
Matod pa ni Apostol Pablo, gipakita ang gidakon sa gugma sa Dios. Pinagi siyang sakripisyo. Nga kita makasala pa kaniadto siya nagpakamatay aron kita maluwas gikan sa sala. Si Lugin Gonzaga, daghang salamat. Nakasakop jud ko gamay na ako'y nakuha dugang makapadasig ug makapaligon kanatong tanan. God bless to all. Maayong buntag. Thank you gikan ni Sister Lugin. Kanang imuhang gamay nga nakatunan, kung imo nang i-apply, dako kay na siya resulta. I-bless guide kas Ginoo. Matuta sa pag-ampo mga kaigsuonan, pagpasalamat sa Dios. Dili na to kalimtan ang pagpasalamat nga kita iyang gitabangan, giubanan o giproteksyonan labas sa tanan giatang gibag-o aron makahalad sa tong kinabuhi para sa Ginoo. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Salamat o Dios sa mga pulog mga mensahe nga among kanong nadunggan, nakatunan, din imo kaming gipahinumduman kung unsaon namo pagkinabuhing matarong nga dunay pagtuo kang Kristo Jesus. Salamat o Dios nga wala lamay laing patalinghogan o sundon o paminawon kundi ang imo mga pulong nga imong gibilin kanamo nga among makaplagan sa Biblia. Padayon mo kaming dasigon sa pagkat-on o pagtuno, pagbasa o pagdawat o pagkinabuhi nini kay imo manggisaad kanamo nga dunay gyuning resulta. Salamat o Dios sa imong pag-uban o pagpanalangin kanamong tanan sa tanang mga kaigsuonan namo nga paday nagpaminaw. I-bless ang ilang Pinoy-anan. I declare right now, blessing upon blessing sa matag Pinoy-anan, sa mga tao nga nakinabuhi sa imong mga pagtulunan. Salamat o Dios sa imong pagdasi ug pagmaymay, pagtudlo, pagpahinomdom sa among kinabuhi. Among isalig itugyan nga na kanimo nga among kinabuhi, Amahan. Panguluhi kami, iyahi kami sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Mayo nga buntag og ang Dios magpanalangin. Kini nyo yung igsuon, inyong ubos nga alagad, Pastor Gideon, maingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad, magapagdahi, mag-aawit kanimo Amahan.